Sausa ka. Maganing sa kalalaki nga taga Virama, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Sean. Di ba? Sakito na mo, uy. Ay da, ayaw rin kong pagbinayot ni Hasyon. Gahi ka manggudog, oh. Ikapila tabi tao ti kaingni nga dili lagi mo kapyot anan jeep kasi bakog mahog ka. O, unsa na ron, niresulta na. Nagkapangos-pangos ka na. Huwag mo na tuyuam, good. Ay, wa lagi. Pero kung naminaw lang unta ka, dili gud unta ni mahitabo. Onya, unsa man, muusab pa ka? Mukapyot pa ka sa jeep, ha? Dili na lagi, ma. Promise. Dili na good. Promise. Bantay, bitaw. Aray mo! Da. Wala may bawas mama ni mo nga ubog ka kahapon, ha? Maong nadisgrasya ka, paglayat ni mo gikan nagkapyot, ha? Grabe eh. Saan mo ito gasok ko sa mama na ko kung may baho siyang nag-inom-inom ko? Na, dukdok ko naging siguro niya nga akong pangos. Mausad. O ikaw ba pang-apply na ligig trabaho, eh? Para di na magsigig yaw-yaw sa mama ni mo. Ha? Oh. Parehani ron, oh. Oh. Na, Naman. nagpadung sa mama ni mo. Na! Ay da, Sure. ang pagkit-lagit ko, Patay, ha? patay, patay. Nag-inom-inom na sad ka din, he? Ma! Pauli! Laon siya naman taong kasyon. Sige lang kaghatag laban sa own mama ni mo. Wa na gani ka magtrabaho. Magsige pag yung kaglaag. Sige gunim-inog ka ba na ng imong amigo? Sorry pa. Sorry. Moingon ka lang yan, ha? Ay, paminaw, Sugod og ba? Mga apply lang ang trabaho. Ayaw uli din kung wa kay maayong balita na mo ni mama ni mo. Opa. Kiwawa ba yun ako gisulob eh. Ipagwapuhan mo kong mama. Aron ko no, madawat ko. Wapagan ko kahibaw. Asa ko mga play ron. Kagwapo sa nisakay. Muiro ko. Uy, naam siya lingkod sa tumoy dapit sa pultahan. Saan siya mula ko, dapit na ako eh. Para magtupad ang dami. Sa ulo kong tuto. Kuha pagin kay siya. Ano pa daw, mao? Oh, sana. Huwag nam gani Sana, kayo niya. puro kayo. Ngita ba sila usa ka Eh, pasayro? pinagkari na, pero masuday. Karon pa yun. Eh, pinagkari na, pero masuday. Grabe mo dag panilok ng kultura eh. Ay, sorry, dali lang. Sibugin. Sibugin. Sudah lang. Eh, nagkira? Eh, dili naman ko masodong, oy. Dali ka. Dire na lang ka, Nayo. Nay, dire na lang. Uy, maubadong. Uy, ikaw. Gilang. Yes, sibugin. Kuha, gilang. Batanon pa mo ko. Kapit lang ko. Sigurado ka, dong. Salamat kaayo, dong, ha? Sige, way sa payan, Nayo eh. Gina. Gina. Yeah, laga. Ating, ha? Ako? Lain mo sa kayo ang konduktor, no? Oo. Diyan ko makapukong. Makagisim ko. Murang kong gigil. Napahayot naman siguro. Uy. Kuya! Malapot pa sa tanimo, oy! Sorry kayo, ako break eh. Ikaw lang yun eh. Problema ko break ka. Unsa? Ay. Makalagot, oy! Late na kayo ko! Lisod pagit ka isa kayo dinig dapita. Kung nagdali kami, mapugos yung kakapyot. Mulang? Huwag ko choice, ani. Para!
Sige. Uy. Nikapyot siya sa jeep. Biliban ako tong bihana eh. Nikapyot man. Huwag mag-JRT. Ay, wala ko makuha ang yung number na. Sayang nga eh. Oh, Pa? nauli ka manggudayon, ha? Ano man? Nakikita ka lang trabaho? Ha? Patay. Anong ipauli umday ko? Nga, mangita pa umday kong trabaho? Ay pagkahanggaw na malanggid ni mong bataa ka. Bisan og mo sakay kag laing jeep paingon sa downtown ni pauli ka naman hinoon. Ay, Hindi ko huna-huna itong bihana, gut. lutaw, ha? Pagka-irresponsable gini mo, ay, Sean. Kanus pa man ka mausab, ay? Sorry, pa. Ma. Sige lang, ugma, promise. Mga apply na gid ko. Nakikailabay. Nag-hiring ko na sila. O okay ra nila bay balag dili college graduate bay basta college level lang gyud ka. Mao ba? Asa man ba? Encoder ang imong trabaho din eh. Okay ra ko na, ma'am. Okay, sige. So, willing na kang mo start karon dayon din sa office? Sige, ma'am. Ma'am, sorry. Late ko. Sige. Ang babae sa jeep. As usual, Mary. Late na sad ka. Unsa naman sa kunay rason this time, be? Sorry na, good ma'am. Ikaw? Hi. Imo kong gisundan, no? Ha? Uy, uy. Nashock sa bitaw ko nga, naadi ka nagtrabaho din eh. Mao ba? Bago ninyo siyang kauban, Mary. Please be good to him, okay? Okay. Dali, I'll show you to your table. So, mao ni sa imong ipang-encode. And make sure nga, dili ka mapalpak, ha? I-double check before ka mo proceed sa sunod nga batch. Kagwapa gini ay. Samot na nga. Naduol ang iyang naong. Hamis kayo. Og ang iyang lips. Lami kayo. Hoy! Ha? Oo. Unsa man. Kanang, lagi. Nakuha na ko, miss. Ato na ko, oy. Nahilis unya ko. Uy. Nakabantay di siya. Hapit nating paniod to. Ako siyang agdahon, no? Nga magdungan mig lunch. Okay ka? Dili ko siya mareklamo. So ayan ako. Mary, dungan tag. Ay, Sean! Mayo kay ni Aka. Mga papers. Mao ning mga papers nga ipuno sa imong ipan-encode. And kinahanglan nga mahuman na ni before pa mahuman ang shift nimo karon, okay? Ha? Oo. Mary! Ma'am, pero, Nangita ra ba to imong sutor sa gawas? Nagbili na sa dugbuwak. Sutor? Nain nanguyab ni mo, Mary? Oh. Nga nang murag na shock man ka diha. Shocking gid kaayo sa Sean. Bati na lang gyud kay Kugnaw para nimo para ma-shock ka. Ha? Nakagusto ka ni Mary, no? Ha? Klaro kaayo sa imong tinanawa niya. Ayaw ka bala ka. Tabangan ti ka, Sean. Sure ka, ma'am? Tabangan ko din mo? Of course not. Dili pwede nga may karelasyon mo din sa office, no? Ha?
O kasimple na. Ay, panguyabi. Unya. Ay, pakita lang ko nimo niya nga nakagusto ka niya ba? At timanon mo siya. Ano ba? Kaya ka na magong mga babae bay. Di na mo tubay kung wa sila makagusto sa laki, oy. Tanaw, tag muunsa siya kung ipafili mo niya nga special siya sa imong kinabuhi. Flowers na sad? Gahapon, chocolates. Unya karon kanina pod. Sean, so tihiragod ko sa tinuod. Unsa may nanguyab ka na ako? Uy, naibaw biya ka ha, nga dili pwede na ikarelasyon din sa opisina. Wow, oy. Santa ka uban ta, Mary. Di ko manguyab ni mo. Unya na akon, makapangita na akong trabaho. Mubalin kag trabahoan? Mangita pa. Ang mahugid ka, Sean. Ay. Unsa ni? Unsa ni? Ma'am? Nakabantay na gyud ko ninyo da. Sweet na kaayo mo. Unsa man? Uyab mo? Dili, mamoy. Close lang yun ni Mary. Ayaw na ko ninyo buang nga. Dili man tuod mo uyab, pero klaro kaayo nga MU na gyud mo. Klaro naman kaayo nga nakagusto mo sa usag-usab, ba? Ako, ma'am. Nahibaw magig ka, ma'am, nga nakagusto ko ni Mary. Oo. Pero ikaw, Mary, nakagusto ba sad ka ni Sean? Oo. Sure? Nakagusto sa ganako. Oo, Sean. Pero dili ta pwede. Kung mauna. Ma'am, murisign ako. Unsa? Nangita na kong laing trabaho, ma'am. Nang-apply ko sa lain para pwede namin ni Mary. Uy. Mary, karon nga mangita na kong laing trabaho. Pwede na akong manguyab ni mo. Pwede na sa tikang sugton. Maong, yes. Yes. Pwede na ta, Sean. Kinsa may magdahon? Nga ang babae nga ako rang gikasakay sa jeep, munay akong uyab karon. Dinhin na ang kutob, o daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa RMN. Mana so sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpanginaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Tagualan ko sa pangan nga Telma. Kining akong kaagi, sugdon ko sa dihang gaedad pa kong 15 anyos. Sa dili ko pa sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, kahit maputi na ang buhok ko. Maputi na ang buhok. Sabay tayo mga ngarap. Maputi na ang buhok ko. RMN Drama presents Handumanan so ka awit. Ano para siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagtago sa address sa Consolacion, Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan nga Telma. Telma. Hoy, Telma. Bangon na diha, hoy. Telma. Sa'yo pa man mo. Buka pa kayo ko. Uy, ay ko palaguta ha. Bangon na diha o kaligo na kay naatay lakton.
Asa man ta, ma? Ay, basta, sige na. Lihok na dayon. O, mao na yung ba, ha? Ang ngayon ka kaayo, anak, day. Ma, sexy man kaayo ni uy. Makita mo na kong dugan, ani. Ay, maubitaw ka na akong ipasulob ni mo, kay angayan ka, anak. Sige na dayon. Oh, diara ang atong sabot nga kantidad. Ay, salamat kaayo. O, sige na, anak na mong akong anak. Ma, imo kong ihatag. Gipalit ka na niya. Busa siya na'y tag-iya ni mo. Ma, dili ko. Ayoko biyain. Wa na ko'y katungod ni mo, Telma. Sige, arin ako. Sige. Salamat. Ma! Ma! Sugod karon, mahog na tigag asawa, ha? Ani ka na po yung uban ako. Pero, bata pa man ko. Unya, iguwang na ka. Dili na ka na importante. Ang importante nga, nagpuyo na ta. Og musunod ka sa tanang gusto kong mahitabo na ko. Onsa? Anong imo man kong gikisan? Natural kay mao man ibuhaton sa magtiayon. Luoyan ni mo, uy. Gibaligya di kasi mong mama. O, day. Karon pasad ko kasabot nga, gibaligya day ko niya, ug akong ate. Wa na gid gani ko makakita sa akong ate. Ambot, asa na ka siya ron? Luoyan ninyo, no? Ngano ingon anak mo na imong mama, uy? Di doon na rin bahala sa akong inahanday. Wa say kaluoy na mong managsuon. Day, Telma. Pila naman kaadlaw nga dali kayo kung dugo. Kailangan basta kong gibati. Gado ba ni? Hala, basig mabtus ka, day. Ha? Ingon anak mong kuno na, day. Suway na lang og palit og piti, anon imong mahibawaan. Hala, day. Duha ka puwa nga linya kita ni kawas. Buti pasabot nga mabtus kit ka. Onsa? Aw, kung mao na. Nalipay ko day nga naana di tayo umaabot nga anak. Ang pingin taw ng imong gimapdos, ha? Kay una na natong anak day. Oh, George. Ni agwanta sa kagpakigpuyo niya, day, no? Bisag maguwang na kayo sa edad nimo. Sa tinuod lang, day. Pag-una, lainan manggid ko. Pero, wa sa ko maguna-una og biya kay wa masa ko mahibaw kung asa ko paingon. Pero sa kadugayan nga, nagpuyo mi ni George. Bisag layo kay gap ang among edad, pero murag nakat-o naman sa ko pag-love niya. Buutan manggud siya, day, unya ko gihan. Pinanggasad ko niya. Ang bisag maglagot ko sa kong mama maguna-una. Nagpasalamat na lang si Kus Ginoo nga ni George ko napunta. Kay iya mo kong gitarong, o wa ko niya pasagdi. Day. Dali, sod.
Mayo kay nasuroy mo din isbay. Taon-taon na sa gil mong wa ni bisita na ako da. Maulagi manoy. Telma, day. Alis ha. Ngano? Akong manghuday. Gikan pa'y taon ng probinsya. Ila-ila mo. Si Telma nga akong asawa. Maayong hapon. Noy, ang tinuod, maong ni ako kauban ng akong mga anak. Kay anhilang unta mi mo puyo, Noy. Okay ra? Oy, nga naman. Asa man day ang inyong bay? Ay da, gibaligyas may laki na kong bana. Laguta gid ako. Gibuwagan ko bitaw. Gikapoy na ko eh. Ay, giingnan ta bitaw ka nga buwagi na to kay watoy ayo. Naghuwat yun kang paanakan pa kaniya. Noy, mauna to ha. Ari na lang mi puyo ha. Day, Telma. Okay ra ni mo? Ha? Nganong dilikod? Nga imo maning igsuon. Mo trabaho sa ko ha. O kung naa kay gikinahanglan, ingna lang si Telma kay nasuhito na siya din eh. Sige Noy. Day. Atos ako. Ang pingin ng imong gimabdos ha. Ikaw sad, pag-amping pod. Haya-haya ni Musa. Swerte ka man kaayo sa kong maguwang. Diin ka ha kanya mapuniti, no? Ayaw pagsigig tanga-tanga diha, uy. Ni ako'y daghang bulingon. Labi na dayon igsugod kay gikapoy nako. Ha? Paita binigsuon ni George, uy. Ngilad man kay batasan. Sukad lang niabot na siya din, Hago naman kayo ko. Kaya sang dili na unta apil sa akong trabaho din isbay. Ako gihapoy naglihok. Ay, dako na ba niya akong tiyan? Unya, kutas na sada. Ay. Nag-ata niya akong gipang bit-bit, uy. Miss? Hi. Miss, tabangan ti ka. Tabangan ta ka nimong gipang bit-bit, be. Ayaw lang, uy. Okay ra. Tabangan lang ti ka. Now, galisod gug ka. Mabdos ra ba ka? Baby, ako'y bit-bitan ang ubang nimong mga kinumpra, be. Sure ka? Okay ra? Okay ra lagi. Yun na, asam na ginyo ha? Anhin na lang. Okay na ko din eh. Salamat ha. Way kaso, way. Ay, Tode, ako di si Limuel. Ikaw? Telma. Ayo! Ayo! Kinsa man nun? Sino George? Gitabang. Naligsan si Nanang. Unsa? George, kasayo ba ni mong nibiya na mo? Usao na ba lang kung agatong baby, ane? Kawa naman ka. Manoy! Telma,
Gilubong naman ang akong maguwang. Mas maayo siguro magsulti tabahin ini. Bahin sa unsa? Pahawa na lang siguro din sa among panimay. Di bang ka pinakaslan sa akong maguwang? Kay igo raman mong nag-ipon. Mas maayo siguro mo pahawa na lang ka kay niya namang ko nga iyang igsuon. Mahog manig ako ning iyang bay. Unsa? Kay bisag kasohon pa ni nato, no? Huwag yapong kay dag-anan. Kay sagi kaingon ko na, dili ka niya asawa. Nang Sally. Kasalbayas ko na. Mabdos ko ka. Unya yang isuon, mo amahan na ang imong gisabak. Galipog kay kung asa ko paingon ron, Lemuel. Oh, Aray, Telma? sakit sa kutihan. Unsa? Uy, tingalig mga anak na ka. Dadon ti ka sa ospital. Telma, kabala ka. Sugod karon. Ako na'y bahala nimo. Lemuel, Pasagdi ko. Nga ako at timanon ang imong bibi o ikaw. Ako siyang pagkaon ug mahalon nga murag gyud og akong anak. Nakita na kong buutan ka nga pagkababae ug nibilib gyud ko nimo. Telma, mahal ti ka. Ug unta hatagan ko nimo chance. Lemuel. Tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Dako kog pasalamat sa Ginoo nga sa panahon sa akong kalisdanan, doon na gid siya gihatag na lalaki nako nga maoy nakapagaan sa tanan. Karon, minyo nami og dagko na sad ang among mga anak. Dili na lang kutob og daghang salamat, RNN. So sa ka. Ano pala siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Tungkop Minglanilla, Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan nga Thea. Bell na. Tana, panutan ta. Tia, kayot lang. Guys, pwede magkikistorya una ko ni Tia? Una lang mo sa classroom, ha? Wag! Kamu, ha? Takay malagigid ko nga, nice something. Kay, lahirag yun ang closeness ninyong duha, ay. Amaw. Basta yun, ha? Og anak na mo. Pabosh! O, sabi tayo mong tuyo na ako, Max. Tia, I love you. Oh, agad-agad? I love you, Gyudayon? Saan pa din ako pagsulti niya akong feelings para nimo. Sa sige na tugkuyog, nakarealize ko nga, love ti ka. Uy, anong igo raman kang itutok o ningisin ako, ha? O lang kay tubag? Kay love sa tika, Max. Oh. I love you too. So, kita na, ha? Kita na? Yes! Yes! Kami na!
sa akong duty. Wa na. Diretso na ko uli. Nga naman? Ay, magkita ta. Nambot ko'y friend nga makiinom. Ay, pagura ganing gibuwagan sa iyang uyab. Ikaw mo'y akong patambagon kay ikaw man mao'y na-perfect na relasyon. Liliman ka. Lima na mo ka to Max. Kamu na yun. Amaw. O sige, asa man ta magkita? Tiya, day! Si Baby! Baby! Si Tiya akong friend! Hi! Kagwapa niya. Chicks kaayo. Kung lalaki pa ka, no? Magduda kinunta ko nga, naibog ka na ko. Kay imo mo kong gitutukan pag-ayo. Sorry. Teya di ay... Taon sa ko. Ugmanay ha? Ubani ko sa mall? O lagi. Okay. Kuyog si Baby Ugma? Ha? Ay, dili, uy! Nga naman? Wa lang. Ganun ang gita mo ninuon ko niya. Ay, dili ko makatok. Dili mawasa kung una-una si Baby. Gwapa mo ko kaayo siya o di ko apahan agad siguro kaayo ko niya. Maura, wala laing hinungtan. Tog na ko Tuka na kaayo. Uy, kitsa man Hello? Hi, Thea! Okay ra nga, nangayo ko sa mong number ni Yads. Baby? Okay raman. Wa ba ka do ka, Nangita mo ko ka istorya? Wa pa ko do ka, Okay ra kayo nga mag-istorya o na ta. Babe, okay na ka? Mura maligi o giduka ka. Okay ra ko, babe. Gikapoy lang ko sa trabaho. Gusto pa unta ko mapahuway kay day off na ko karon. Sa'yo man sa kang ianhigod. Babe, di ba kada di off man yun natong duha, mag-arian ko? Mapauli na lang ko. Pahuway na lang una. Napagkuhan mo ko ni mo, Tia. Babe. Naunsa man ko Murag na amay kuwang. Wa ko kasabot. Murag na ako gipangita sa mong relasyon ni Max, pero wa ko may bawgon sa. Si Baby siguro rong nanawag. Si Max di ay. Hello? Nauli na ko, Spy. Tia, wag ko makasabot ni mo ron. Pero basin ho, gikapoy lang ka. Pero kung naay nakasamok sa imong nauna, sultihi lang ko kung unsa na. Babe, okay na ka? Nakikita man ka nga di man nato di off ron. Na ako importante isulti ni mo, babe. Undangon na ni nato. Usa? Nga naman. Unsay problema, ha? Naaba ko'y nabuhat? Unsay saan ako?
Wa kaysa naalagi ko inahibugan sa akong kaugalingon. Murag, dili pa ko sigurado ni mo, Max. Unsa? Unsa man di problema ha, Thea? Sultihi ko, please. Murag, bisexual ko. Unsa? Sa ato pa? Maibog kang lalaki? O maibog kang babae? Oh. My God! Parang di mo ni baby! Unsa? Ay, magsaba Pero, mahinungdan nga gibuwagan siya. Kay, dili makadawat ang lalaki nga. Makagusto po siya ang babae. Day. Oh. Nakagusto ba si baby nimo? Oh. Tinood na, Thea. Nagkagusto ko nimo. Ako sad, baby. Wa ko kasabot sa akong kaugalingon pag una na akong kita nimo. I love you. I love you too. Pero, dili ka mauwaw nga ipalaila ko. Kaya ka ako nimong ipalaila sa imong mga ginikanan nga imong uyab. Mangita kong mayong higayon, baby. Thea, pila na may taon ta katuig, uy. Pero pag ko nimo gipalailas imong ginikanan. Sige kalag-ingon nga mangita kag maayong higayon. Dili pag ko makahimo, good baby. Ako magud ang kabanghurang anak. Ug ako ra pud mo ay nag-inusarang babae. Maong... dili ko musugot, uy. Kung dili pa ko nimo mapaila-ila karong semana, ha? Ako mo ay magpailas imong ginikanan nga uyab ko nimo. Unsa? Ba? Kakuyaw ko niya. Mao gani. Dili man sa ingon nga gikauwaw nako siya. Mahadlok lang ko kung sa reaction sa akong ginikanan ini kay baw nila. Ay, kung sunay mo problema ni baby. Uy, kay agresibo kay na. Og selosa pagyod. Sa tinuod lang, Yads. Love man ginako si baby ba? Pero ambot kun makaya pa ba nako iyang pagkasilosa, uy? Ug siya pag yun may magbuot sa tanan? Kadiyot sa Yads, ha? Baby. Padong ko na sa inyo. Makigistorya ko sa mong pamilya. Kuya, wagod ni mo. Imo kong unhan? Ayaw pagpaila nila. Kay buwag na ta. Unsa? Dili na nako kaya imong batasan, oy, baby. Sobra ka selosa. Mababay man ang malalaki, selosa nimo. Uya, ikaw pagin may magbuot sa tanang butang. Mao ba? O, sige. Wa ko'y labot. Dili ko masakit kung magbuwag ta. Baby. Paitaw eh. Huwag magyug ko'y swerte sa gugma. Mababae o malalaki, huwag gyud ko'y swerte. Ay. Yads. Day! Huwag ka mag-check sa messenger ni mo? Wa ra ba? Wa mo sa kukoy ka-chat, good?
Uy, na-group chat. Uy, sa ato mga classmates sa una. Mag-reunion ta. Mao ba? Kanindot good. Oh, yes. Magkita na magbalik ni Max. Ano? Oh. Naliyas pa dahon sa? Maragano sa lang to nga. Ni-graduate to. Lagi? Paspas gid kayong adlaw. Kaya? Oh. Max! Oh. Hindi ko sobrang kulpas akong dukan. Excuse me. Take your time, guys. Kumusta? May kay nito nga ka. Ay, opera ang dati kag mainom pero... Bebe. Uy. Hinahinom naman. Hindi ka ba kang mainom sa una? Saon naman to. Lahi na karon. Bitaw. Sa una, ako pa imong mahal. Pero karon, lahi na. Nganong mura akong natutlan sa iyang gisulti? Nganong mura ibalik ba nang akong ipati sa una? Love pa ka na ko si hangtod karon. Hey. Joke ra to eh. Joke ra ha? Naguba mo guna imong naong. Huwag mo ka makatingog dayon. Max, what if makigbalik ko nimo? Basin og ituyo sa kahigayunan nga makita tagbalik. Kay basin og para kita gid sa usag-usa, di ba? Oh. Ay pag binuang tiya eh. Naibaw ko na malipayo na ka sa imong karelasyon karon. Parehas ta. Malipayo na sad ko sa akong fiancé. Oh. Fiancé? Yes. Kaslunon ako sa babae nga sigurado kay nako. Kung unsa may past na to, kalimti lang to, tiya. Max. Turn down the lights. Turn down voices inside my head. Nagmahaygit ko nga gibuhian ako ang lalaki nga buotan, pinangga, ug mahal unta kaayo ko sa una. Og nakita na ko nga malipayo na kaayo siya sa iyang fiancé. Dili na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. So sa ka up. Ano ba dahil siyang kaagi karon? Mo kining usa ka lakin-on nga taga Sindangan, Zamboanga del Norte. Ang ato matatampo nagdasingan nga Tintin. Mugawas ako kadiyo ta. Mingaw pa man, wa pa may customer. Asa ka man di ay Tintin? Init kaayo ti uy. Palit ra ko ice cream. Magdali ha kay nay customer maglisod ko. O lagi te, magdali ra ko. Salamat kay dili busy ang namaligyag ice cream. Usaray ni palit. Bayad ko ya o. Tama. Humana ka, miss? Oo. Kumain ako palit. Ikaw na po. Kagwapa niya. Naunsa man ko eh. Di maging mawasa kung una-una ang itsura atong babae nga nipalit og ice cream. Hoy. Noon sa katintin, nagtulala ka man diha. Ngano ka? Te Maricel, ikaw man gudi ay na. Oo, lagi. Ngano na unsa man ka, oy. Muraglaw man kagagihuna-huna. Ngano man. Ay, naguna-una lang ko sa babae nga ako nakitaan ganiha, te.
pagpalit ako ga ice cream. Ay, babay, di ay imong kiunahon na. Ote. Unya, wala ni mo ila-ila. Wa lagi te. Ya gwapa ra ba kay siya te? Saan sa ako pag ila-ila nga igo raman to na akong kadungag palit og ice cream. Namuray gidangat. Kalimti na lang to kay dili na mo makita pa ato. Naraday ka sa unahan magtrabaho dahil? Okay. Uy, hala. Kanang gikasulti ni Ate Maricel nga babay. Mo man ang babayhan na nga akong kadungan pagpalit og ice cream. Tintin. Yan na day ka? Ote. Ay, di mo ko'y bagong na amiga ko nagtrabaho sa unahan. Kining, Jen, atake ko sa imong number B. Sige, te. Ako, Miga. Mahimo kong mangayo sa imong number? Mo ni ako number. 09. Ha? Maulit ang babayhan na imo nakitaan pagpalit mo ice cream? Ote. Unsa ganito yung ngan niya, te? Jane? Oh. Nindot po diyang panganda. Ay, mo deng lipay kay ka nga gihatagan ka niyag number, no? Kay mao di itong babayhan ang imong giingon ako, nga imong nakitaan, nga gwapa kaayo. Ote, siya gyud. Ug ampot bitaw te, uy, nga nang sige mo ko gunahon na adto niya. Sukad nga ako lang siyang nakita. Oh, klaro na kaayo na. In love na ka diya, Tintin. Ay, salamat nga. Ni anak ko sabay. Ako na yung texted si Jane. Salamat ka ni reply. Hello. Kinsa di ay ni. Akong replyan. Ako ni si Tintin. Kadtong nangayo og number nimo sa tindahan. Dili ba ikaw man si Jane? Pwede makig-friend nimo? Ni-reply na. Oh, ako si Jane. Sige, friends na ta. Yes! Friends na ni Jane, yes! Aray, te, uy, manukol makati, uy. Hagaw ka, pero kuyawan ako nimo. Nikalit ka lang singgit niya, hapit mabuhiin na ako akong cellphone. Sorry, te. Nalipay malanggog kugod. Ngano nalipay man kuno ka? Naamang ko yung babae nga nakitaan, te. O nakikamiga na siya na ako, te ba? Maong lipay kay ko, te. Lipay-lipay ka? Ha, basig masakitan ka lang sa umaabot, ha? Te. Mauna, basig masakitan na ka ha sa umaabot, ha? Ay, di na mahitabo, te, uy. Bitaw? Kagwapo ining imong mangod, ah! Ay, nalang bitaw, gwapo. Hoy, ayaw kalimut, ha? Dili ka tinuod nga laki, ha? Mao nginay-hinay lang anang imong naibgan ron. Basig maghila ka sa umaabot. Ate, kuya, ato na ko ha? Duty na ko? Kasayo ko ni mo duty, Tintin. Oy, anak, magyud na basta inspired ang... Ate, sa doy? Ngano, dili tinuod. Aw, tinuod bitaw? Di ay. Deng sayo tayo ka mo duty di ay. Ano sa man? Sa, hapiton di ka sa imong trabahoan, ha? Okay na kuya, hapita lang ko. Okay. Pagdalag daag helmet. Ato na ko ha. Bye ninyo. Uy, wa pang manday may mga bli. Atoon sila ko sa Jane sa iyong trabahoan. Ikaw mo guday ni Tintin.
Dali. Lingkod diri. Wa pa di mga bli ang inyong tindahan? Ay, wa pa, Jane, uy. Maubitawng nilahos lang sa ko din sa imong gitabahuan kay laay kayo dito. Wa pa man sa Ate Maricel. Okay ra pod, uy. Aron, nasi ko ikasulti-sulti samtang magpaabot ko sa ako mga kauban nga moabli ning tindahan. Jane, amiga naman kita. Okay rin mo nga magdungan tagpaniud to? Okay ra, uy. Kano kung di. Sige. Dungan taon niyag paniud to. O unsa naman, pirmi man kung makakita ninyong Jane nga magdungag pangaon. Nakapanguyab na kaniya. Wa palagi te. Ay, sus, pagkabanga intaw ni mo, oy. Ate Maricel. Panguyab dayon. Unsa man naghuwat kang maunan ka sa lain? Na, guwapa ra para si Jane. Ambot ini te, oy. Makulbaan man hinuon ko kung muduol na ko si Jane. Na, ambot lang ni mo, Tintin, oy. Jane, dugay-dugay naman kita nga nagka-amiga ba? Okay ra nimo nga mangutan ako nimong personal? Okay ra, uy. Wala problema na ako. Ngay naman, unsa man din imong pangutana? Kuan ba? Wa lagi ko makakita nimo nga may kauban kang lalaki. Wa di kay uyab? Sa una na ako'y uyab, pero nagbuwag ni uy. Wala ko'y salig sa mga lalaki. Mao ba? Ang anong nangutan naman ka? Ha? Kuan? Wa. Nangutan na ako. Skang buanga ginako eh. Bangaa ginako. Mauna man gidunta to. Higayon ang tato nga makasulti ko niya akong feelings niya. Tamimi man ko eh. Magkunahon ako paagi nga makapanguyab ko ni Jane. Jane, pwede ko muhuwam sa imong cellphone? Nabiyaan mo guna ko kong cellphone. Mo-message ako sa akong kuya. Sure. Ikaw pa. Lakas ka kay kanako. Kagwapa kita Jane sa mga picture, uy. Husto. Ako ning ipasa sa akong cellphone ang iyang mga pictures. Pagkahuman, ako na yung iuli niya ang iyang cellphone. Tin, muli na ka? O, Jane. Nga naman unta. Mubaws ko nimo. Ha? Unsay mubaws? Nalobat manggod ko. Pwede kong muham sa mga cellphone? O ba? Tin, ako na ang iuli ni imong cellphone. Sige. Salamat ha. Okay ra, uy. Ikaw, gyud. Tin, pwede ko makikstorya ni mo? Sure. Dini lang ta mag-istorya. Maayo din kay medyo mingaw. Unsa din imong pagkiksultihan ako, Jane? May pangutan ako nimo. O mahimo bagsultihi ko sa tinuod? Unsa man na, Jane? Ngano may mga pictures ko sa imong cellphone? Kuan, Jane. Kining... Dili ko gusto taong bakakon, ha? Sultihi lang gud ko. Kuan, Jane. Sorry kayo, ha? Okay ra na kun human ka masayod ini. Dili na kamutagad nako. Sulti na lagi. Ngano may mga pictures ko sa imong cellphone? Jane,
Akong gipasa ang imong mga pictures sa akong cellphone kay love ti ka, Jane. Maunay tinuo, Jane. Love kaayo ka na ako. Sukad pa atong una na itong panikita. Sorry kaayo. Ayaw pangayog sorry na ko, uy. Wa kay sa... Unsay buot mo ipasabot, Jane? Katong nanghuam ko sa imong cellphone. Ako sabi nga gihipasang imong mga pictures sa akong cellphone. Kaya ang tinuod, love ta sab ka Tintin. Tinuod, Jane? O, lagi. Nga sa ato pa. Kita na? Oh. Oyab na ta. Yes! Yes! Sino ba? Mautas mga tao. Wa ko'y labot na nila. Basta kay nalipay ko nga may gusto sa day ka na ako. Basta isaad na ginako din ha. Nga, dili ko nimo pasakitan. O, Jane, isaad ko na nimo. Nga bisan tuod og, dili ko tinuod nga lalaki. Pero mahal ka ayo ti ka. I love you, Jane. I love you too, Tin. Sobra ang kalipay nga akong gibati atong higayuna. Nga akong nahibaw-an nga may feeling sa day si Jane ako. Sa pagkakaroon, padayon pang ligon ang among relasyon. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.